Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maayong hapon. Welcome sa itong programang sa mata sa Kababayen-An. Mag-uban na usab kita sulod sa sakatakna. Ug karon hinaw itong magpadayon mo pagsunod sa mga programa. Kay doon na tayo mga topic nga nindot kayo ninyong may bawaan. Gani natali mga uban ani nga maigo, no? Hopefully dili na ninyo mabuhat. Kinahanglan gyud nato silang sundon kay nindot kaayo ang ilang i-discuss karon. In fact, mao ni ang activities namo kagahapon, sila ang nagpasiugda. Na-appeal ang luing. Apan sa dili pa sila nako i-introduce. Ako na pagrito ng akong kuangkol nga si Mang Fe Kabatingan. May hapon, Mang Fe? May hapon, attorney, o atong mga bisita o mga televiewers. Sa luing, ang among gihatagan o mga tabang ang mga babae nga giabuso. Pero dili po ta kalikayan nga doon na po tayo mga problema sa mga babae nga na-traffic, sa mga bata nga na-traffic, labi na sa online na mga kabataan karon, sexual exploited children. Mao gyud ang ato ang i-discuss karong hapuna in celebration sa atong World Day Against Trafficking in Person. Attorney? Okay. Ma'am Fe, grabe kayo ang activities nga hapon, no? Buntag ug hapon. But sa buntag una ang among ipapresentar sa dito mi sa Express Inn, invite mi sa taga CRN o sa CLB. Ila to nga programa, pero di pa sila nako mga guests ipa-introduce. Amo nang ipakita ang usa ka kanang nakita na tali niyo sa media ang ilang activity gahapon. It was a nice kanang conference about pag-reduce sa edad sa kanang mga bata nga sa statutory rape below 12 nga either below 16 or below 18. So nanay bill nga kuan mao to ang amo sa buntag. Pagkahapon na sa ni proceed na sa mi dito sa City Hall tungod lagi aning topic nga World Day, ang celebration sa World Day trafficking against trafficking in person. Magyapon unya ang nag-MC dito sa kuan ang taga CLB gyapon nga mao po'y aktibo kayo dito sa buntag nga activities. Kung karon namo silang introduce aron maka kuan mo sa ilang i-discuss may tungod aning mga bag-o nga pamaagi sa pag-commit og krimen. Ang una na kong introduce karon mo si Attorney Lucel Dihito, siya ang Director sa Legal Intervention sa IGM sa Cebu. Lucel, salamat, mayong hapon. Mayong hapon sad kaninyo, attorney. Salamat sa pag-imbita sa ako dinhi og I'm really looking forward sa atong discussion karong hapon, no, ang atong hisgutan ang online sexual exploitation of children, cyber sex trafficking atong nailahan karon. Okay. Welcome, attorney. Thank Salamat you. ka. Busy mo kayo, no? Gikan pa yung taon ni si Lucel sa Samar. Because amo namang na-invite ni uli yung taong gabi eh. We are so thankful, no? Puro kay ko na attorney sa Jago. Thank you, Lucel. Ang ikadano tong guest si Attorney Noemia Barriento, siyang spokesperson sa CLB. Amo sa ni siyang kauban sa paghandle sa mga kaso sa luing. Noem, may hapon? Madam, happy afternoon, no? Sige tag pangatawa before sa program. Busy lang Ma'am Fe, ako, og sa ato ang mga viewers karong hapon na, may hapon, it's nice to be back again on this issue nga atong isgutan on yan. Ako na kang ikuan nga busy gyud kagahapon. Grabe man. Dito ka sa buntag ikaw mo sa tong usa nga nag-discuss about lowering sa age sa statutory rape. Actually, yes, ato ag itong gihimong activity for in time for the World Day Against Trafficking. Kay in relation ra man gihapon na ang kanang
iyong issue sa sexual exploitation of children, apil na ang rape, no, mga seduction, etc. ug ang kaning pag-traffic sa mga kabataan ug kababayen-an. So ato ag itong gi-coincide ang duha ka activities. So medyo na-flat gyud ko pagkagabi. Na-exercise og duro. Pero tingin ma. Buntag siya dito. Nga pagkahapon, siya na siya nag-MC. Kaya dito naman punta magpay sa City Hall. Dito may City Hall nagkuhan Zumba. sa World Day Against Trafficking in Person. Sinoy may gihapon ang nag-MC. So, busy. Pero wa man siya musayaw karon. Pero ato na ipakita ang kaning Wala. sinoy Wala. niya siyang MC dito sa kanang activities. Kana si Fiscal Prosecutor Maria Luisa Si Ratelia. Siya ang City Prosecutor nato sa Cebu. Kani si Ma'am Lia Hapson. Kana. Naisayawin Ma'am Lia. Mo na siya head karon sa DSWS sa Cebu City. Zumba. The Zumba. We started with the Zumba. Aron dili kapuyo na mga tao mamutanaw sa mga krimen nga nga buhat. Full of energy kayo yung celebration. Okay. Sayaw. Unya diha ang Tagalueng nagkadaog og award. Kaway undang og sayaw kani Lore ani wa gani undang Non-stop. pagsugod non-stop kami lang undang mi ay na si Cute ni lingkod na mampinam sunod karong lingkod ug ako. Og si Gina kadaog sila og mag. Oo. Mao ni ang activity nga nag-start kagahapon sa celebration sa World Day Against Trafficking in Persons. Okay? So, naang kami pangutana kaning Lucel kaning unsa man ning about status sa atong sa syudad sa Sugbo o sa probinsya sa Sugbo aning trafficking. Specifically kaning online sexual exploitation of children usa ni siya ka form of trafficking, no, kay ang nahitabuan ni pagpamaligya og mga bata pero ang iyahang gibaligya actually are sexually explicit acts nga live streamed over the internet. Kay bao naman gyud ta karon no, nga ang technology comes with advantages but also there's a dark side sa internet. And because of that mao ni na proliferated ang ato ang online sexual exploitation of children. When it comes to rampant ba siya sa Cebu or rampant ba siya aning specific places, what we're finding out actually is ang kaning cybersex trafficking, because it's online and the marketplace is on the internet, lisud pagsukod kung unsa ka rampant ang cybersex trafficking. Pero ang amo ang naobserbahan jud kung ang kapulisan aktibo ang ilang pag-enforce sa law, naa sila yung mga police operation, ilang investigations active, ma-surface ni ang mga incidents. Diri sa Cebu, ang amo ang coverage actually sa IJM Cebu is whole Visayas. Ang usual partner, yes, kuan gyud siya, whole Visayas siya, unya ang among usual partner namo ang Women and Children Protection Center sa PNP. Sila na sila 30 kabuok operations all over the Visayas. Diri sa Cebu, ang IJM, we already have over 41 operations nga nasuportaran namo. So, naay Lapu-Lapu, Cordova, naay Mandaue. We had one case in San Fernando. Yes, municipality of San Fernando towards the south. Naapod mi even sa Talisay, no? So, and outside and also Cebu City, outside Metro Cebu, naasa cases sa Bohol, no? There was one of the cases we had there, dili ta makatunga na dito kay fishing village siya, kanang napay pukot kay gisabay gyud sa mga coral, and you wouldn't expect na cybersex trafficking dito. Paano na siya ma-determine sa mga kapulisan nga doon ng cybersex? Admittedly, ang crime detection sa cybersex trafficking challenging yun because it happens behind the privacy of homes. Nasa balay. Yes. Ang kalahian niya sa commercial sex trafficking, kani kabaw gini sa Attorney Noemi ani, you drive down the avenue and you could see XYZ bar, no, na with the flickering lights, dali nimo ma-identify kung commercial sex trafficking. Bars, no, clubs. Pero cybersex trafficking, mahitabo na siya sa balay. Unya, in 2010 ang ilahang gamit ato desktop computer pa, Attorney Noem. Unya ang internet connection ato nila is broadband pa. So makakita ka nga na yung mga cables nga mugawas sa mga atop sa balay. Karon kay na may pocket wifi, na may smartphone.
So ang cost of engaging in the crime very low kay dili na ka kinala magpatukod pa kag establishment No, dina naman sa kasunod na balay sa no. balay. So ang detection very challenging. So it really requires international coordination. Kay ang kaning OSEC has usually a foreign nexus. Kung ang perpetrator o ang foreign pedophiles madakpan sila dito sa laing nasod, let's say Australia, US, UK, unya ang ilahang mga computers will be under investigation. The pornographic pictures that were sold to them, matrace man na sa gi-source out. Mao nang mahibaw-an nato nga dinhi nga place na dinhi gikan. Oh. And then ang atong lokal nga kapulisan mo na ilahang trabaho to trace asa ang exact location. How do they trace it? Is it by pictures or it is already online sad. dictated? Nakaka-dictate na dito na it came from the Philippines or what? Oh, so ang the usual cases is ang katong mga pictures matrace na nila kung asa gikan, either kung naay GPS coordinates ang attached sa digital form sa picture no. The digital forensic examiners, mga experts na sila pag mine anang mga specific data. Fortunately atong partner sa foreign law enforcement like Australian Federal Police or the FBI sa US na sila certain technology and expertise on tracing that. Katong kuan naman gutoy, di ba? Una ni nato nakuan sa Cordoba. Katong sa Cordoba. Katunoy katubang ilang ordinance nga i-report sa executive branch sa LGU kung ang kining pamilya magsigig dawat og kwarta abroad, naway mga pamilya dito. Actually, it's one of the good ordinances nga naproduce sa Cordova because as we know, dugay na ni siya nag-start sa Cordova. Actually, it's na-monitor ni sa kay CRPU area man namo ang Cordova between 2008-2009 naana na siya nga problema and it became a challenge how we will be drawing out from the children. Mao na nga nagpasigayon gyud og activity ang municipality of Cordova para ma-draw out and then it came nga mao tong naay first gyud nga case nga we filed in 2010 and then series of rescues and raids na dayon from 2011 katong gi-coordinate with the provincial government katong naagi tulo ka bata na involved no nga ang parents mismo ang kanang ning it was the father who was operating the computer and the mother was doing things to the children. So as a result of that, ang Cordova nagpapasar gyud og ordinansa requiring money transfer agencies to make report regarding sa unsay masuspitsaan nila nga kanang activities in relation to cyber sex kay mahibaw-an man nila kay as to the amount no and the frequency and nganong naani sila madawat nga kwarta from abroad. So yes, so mao na siya nga mga red flags na siya nga nahimo nga kanang pwede di ay mahibaw-an by this. So naay requirement na karon diha sa municipality of Cordova to report. The problem is, kay bawat sa mga money transfer agencies, pwede naman nimo maklaim sa laing lugar. Ay, bitaw. So, if sent to you, not necessarily claim to you in the same municipality where you are, pwede nimo i-claim sa Lapu-Lapu, diri sa Cebu City, pwede nimo i-claim sa Mandaue. So, that's a challenge also. Karon mag-una pod ilang modus, they would use another person to claim it for them. Kunya muhatag dalas lagkat. Para dili mag-flag ang sila matrace, no? Okay. Attorney, did you say? Mubalik ang sa matas Kababayen-An humaning pipila ka pa hinumdom. Salamat, Padre, ikaw ang pari sa tanan. Salamat, Padre, ikaw magbalantay sa katawhan. Pinili kang sulugoon sa Diyos Amahan. Aron mo'y sumbanan. Salamat, Padre. Salamat, Padre.
23 years of love and compassion. 23 years of victory. Growing in excellence and righteousness. Enriching in service, obedience, submission, and faithfulness. Prayer, fellowship, witnessing, and worship. Oasis of Love celebrates its 23rd anniversary. Come and join and experience the power of the Holy Spirit and heartfelt praise and worship that touches heaven and changing earth. Balik ta sa itong programang sa mata sa Kababayen-An. Kaning, Lucel, about sa mga kababayen-an o kalalakinan, mas asa may daghan nga biktima? Mga laki, mga babae? Sa online sexual exploitation of children, 85% girls. Oh. And ang ilahang ang mga victims nga mo nakita din is 87% are minors and 55% are actually age 12 years old and below. Inana ka bata ang mga biktima aning cybersex. The most interesting statistics also, 77% are family members and relatives. Unya, 85% are females. What does this tell us? No, ang katuuntang people whom that children are entrusted to be cared for, higugmaon, amahon, padakon, sila na hinuon ang mga perpetrators. So that is a very sad part of aning cybersex trafficking. Kay dito may nag-lecture sa Bantayan, mahal gito nga, ingon tong barangay captain nga, itawag sa misang pare ba? Sapa-sapa nga, tuwa sa kay tuwa nanay gada sa yung 9 or 12 years old nga bata, tuwa sa kuan, beach resort gida. Gawas ko no siya, dagan ko siya ngadto. Pagawas niya na, sugatan na niya ang mama. Yung gano'n imong itong bilin imong anak, gano'n imong itong ibaligya sa foreigner. Yung gano'n, o niya ay 8,000, makahatagan ako, ano palito bugas. So, nakasagaran nun? Actually, ang reason? it's so sad no nga kanang kuan mahitabo gyud na siya nga nahimo nga no? kung sa una ang side nga kanang income generation sa mama is magkarinderya, magkanang sari-sari store, karon lahi na iyahang baligya, no? And it's so sad nga mothers have to do that, no, to augment family income. Actually, of course, we question the values, no? Asa naman ato ang pagka-Kristiyanos, asa naman, no? Mawala gyud ay na tanan kung gutom, no? Kung grabe ang kalisod, no? Di na gyud ay ka maguna-una nga unsa imong values kung naa mo sa grabe nga poverty nga situation. Attorney, you made mention anang percentage of women ang perpetrator. Mas daghan, no? Who are they? Sino sila? So kanis lang akong gikaingon na usually mothers, aunts, grandparents, and even female neighbors, no? So ang profile of perpetrators are actually those people who are entrusted, has easy access to children. Kay dali man nila makuha ang mga bata. Unya, ang dynamics pud aning cybersex trafficking is ang mga bata manipulated ni sila. No, ingnon sila nga tabang ni ninyo ni mama kay kinahanglan tag pagkaon, kinahanglan ta magpaskwela ninyo. So ang bata na ay guilt feeling sa ilahang abaga nga kung dili sila mo submit sa gusto sa ilang mama, wala sila nitabang sa ilahang pamilya. So lisud kaayo ang recovery, ang healing process of taking off that guilt, lisud kay para sa mga bata, and the rehabilitation is a long journey for them. No, lagi no, asa nang value. So di ba na ang inyong gitapik ni sa gahapon sa atong kuan nga na ay counseling or murag seeking conference ang mga ginikanan? Actually, instilling of values sila. Usa sa mga nakita nato nga importante kaayo no sa kaning pagbatok nato sa sexual exploitation of children, whether commercial or in the family, kay ato na ba tong diskusyon nga taas kaayo ang incidence of kanang incestuous rape, no? Nga kanang
dapat siguro na atay mga interventions paghimuon sa family unya part pud sa mga recovery sa mga bata apil ang sheltering is ang kaning psychological kanang help nga ihatag nimo no intervention. naa ba ka kay mga psychotherapy nga himuon kay ang pag-process nimo sa bata nga unsaon niya og reconcile nga posible ang iyahang testimony mo'y makapapriso sa iyahang mama, sa iyahang igsuon, sa iyang igagaw, sa iyahang best friend nga neighbor niya no unsaon na niya og takdo ang iyahang need nga musulti siya og tinuod pero ang pagsulti sa tinuod makapapriso sa iyahang close relative, sa iyahang ginikanan. Mo tong So, it's katukuan really sa a Cordo conflict. ba ningon sa tuwing Horda, prosecutor Horda, nga di ko na mo testify ang mga bata. Tinuod na. May ko na mo testify on man niyo against si mama ni papa. At yun Tinuod na. ang treatment and rehabilitation sa experience sa itong social workers, naglisod yun sila pag-processing sa bata. Kaya ang ilahag yung attention sa batang mama man, manita Tinuod. man yun. Oo. And they are the Mama, ones who are lagi. perpetrators. So naglisod yun atong social workers yun. Sa treatment and rehabilitation. Pero actually hinuon in presenting children as witnesses no na naman tay gitawag na pwede ra man na siya i-record I-record na during the lang, forensic bitaw. interview i-record na lang I-record na lang. one so that pananglitan og testimony na against the parent or or a relative dili kinahanglan nga isulti The niya personal. balik unsa iyang na reveal during the forensic Ay, kaya. interview Ay, kaya. or pwede pod nga dili na magbalik-balik ang iyang testimony Once lang. because Yes. it is painful enough nga musulti kag kausa pero isulti na pod nimo again in court and you will be cross-examined on what you said mura ba og feeling sa bata unsa na makak ko so kinahanglan gyud na nga i-minimize to reduce re-traumatization sa bata. Traumatic. Kaya doon ako'y kanang kaila nga na-rape yun siya. Law of age na nun siya. Oo. O dalagag yun. Wag yun. Pag-abot yan niya ako, gakurog siya. Kay ako magitawagan. Kay parente man sa akong sister, ang husband. Kakurog. No, among gidali to sa hospital para ay pagkuan niya. Pagkahuman, namukihat lang sa dili na lang ko. Nga naman, mga ito na po police, interviewon ko. Naman si fiscal, interviewon ko. Nato sa korte, interviewon ko. Yung kining tanga, I want to forget. Yung siya. This is true. Yeah. Oo, nya. Painful kaayo na nga process every time you Traumatic have to tell. experience yun, Yeah. Oh, it's relieving the abuse over and over again. Bitaw na to ato gining panawagan sa mga defense lawyers Bitaw, no bitaw. all kanang ikaw kuno ang ibutang ana nga situation no Lisod, nga kanang we know that lawyers have a task to do no bitaw. Nga, Silang clients. oo. Pero kanang those are children, those are women victims no so they must be also sensitive. Di ba, different na karon ang pag-atubang interview diha sa court? Dili na necessarily dito mismo sa kuan. Pwede sa court. sa chamber. Sa chamber. Actually, naataan na sa kanang rules on examination of child witness, Ma'am Fe, nga pwede nga kana i-chamber unya na anay mga precautionary measures pwede man gani nga dili ipaatubang ang bitaw. bata nga witness sa iyahang kanang Perpetrator. sa iyahang perpetrator napud gitawag nga live link oo through TV so dili kinahanglan nga dunay interaction without sacrificing of course the right of the accused to confront the witness or to cross-examine the witness. There was a training on trauma-informed care, no? Nga kanang as the child ko no will engage in the public justice system, whether social worker, kapulisan, mga prosecutors, defense counsels, even court staff and the judges, mas maayo nga trauma-informed care sila kay in some way or another, they will be interacting sa mga bata. Unsaon nimo pag-handle ang bata nga in a way nga you are child-friendly, you are sensitive to the Yes. child, and you are informed kung unsang klase nga trauma nga pwede nimo ma-trigger sa bata. Kay usahay man gani mere, you know, kanang hearing this Just stamping stamping. on the kwan, Makuyawan maka-triggers la kay inana di ilang abuser has that kind of mannerism. So importante nga kita trauma-informed care ta kung ma-engage sa mga bata. Kaya nanungdong ko, I was still a prosecutor at that time. Nag-una ang provincial prosecution. No? Naman yun may fiscal city sa province. Niya rape, lagi nga, minor ang bata ba? Niya, punta na niya. Sa nalugay di naman tingog. Oh. Yes. Niya, yun sa naman ka, unsa may sunod na tabo.
Di naman tingog ang bata. Your Honor, diyan, ingan, barog ko, may labdanon, ko, barog ko akong ihapag, buang ka man. Ipasuda sa chamber, kaya di na naman tingog ay mauwag. Oo, dahil sino. Your Honor, please, ingon si Judge, nganong imam nang yapak. Your Honor, please, isuda sa chamber ang kanang kuha, kaya di na naman tingog ng bata, kaya dakan pang taon ba? So kanang bitang dili sa takuan sensitive kaayo sa kanang atong cross examine ug atong direct exam. Importante sa nasa mga prosecutors ang ingon. Yes, madam. Kanang mga pulis. Kay kung abuse na siya, no, can you imagine having to question the child o kung iusa napag-iuban kung dili lang yun sensitive labi na sa pag-interview sa police, no, ipa-demonstrate pag yun kung iunsa siya og abuse, no. So attorney naman to disciplinary approach sa manyan ng mga crimes, di ba? So disciplinary approach kung sara ang mag-interview pero outside sa window sa interview naata na sila ito nagpulis nagkuana. Actually mo siya gitawag nga kuan madam, it's actually a European concept ng multidisciplinary team strategy yun na siya. So ang na to masunod. Hinahinay na natong gisunod no niya. Conscious na pud atong mga kapulisan ug ato ang social worker nga kung naa sila investigate nga ingon ana so as not to repeat the questions over and over in a forensic interview naana ang police naana ang social worker and naana pod ang lawyer no para kausa na lang ang pangutana o kung naa sila question nga kinahanglan nilang ipa-follow up magsahatag na sila note sa to the one who was doing the interview para kausa lang pero katong uban naargid sa outside naa sila window nga nasa viewing room pwede sila mag-view katay nindot kay nga facility sa Pink Center di na sa Vicente Soto naatay nindot dugay man nagisad atiman. Actually, bago lang nila gi-renovate karon na dito kuan sa among mga cases every time na ami interview videotape forensic interview na gyud amo kay mga 10 years old 11 years old mga bata kaayo so katong gi-describe ni Attorney Noemi exactly that mo na siya nga scenario ang mahitabo dito but we are yet to test how receptive the courts are. Dili man na siya ang usual ba live testimony sa child in court. Naa sa rules pero how would it translate kung sa pag-receive sa courts? Attorney, can we ask the court also to prepare the court also for that kind of ay naman ta nagid man pero naantay sa chamber this is the case. Actually we are trying good madam no kay para makuan naa ang CLB is hosting annually a dialogue 5-pillar dialogue na ang judges, prosecutors, police, social workers para unsay mga gripes ug naa sila nakitaan nga problema sa implementation pwede nila maistoryahan during the dialogue and kana siya usag yun na sa mga mahisgutan ang kanang how well are you implementing the rule on the examination of a child witness. Okay. Mubalik ang sa matas kababayan-an humaning pipila ka pahinomdon. Salamat Padre, ikaw ang pari sa tanan. Salamat Padre, ikaw magbalantay sa katawhan. Pinili kang sulugoon sa Diyos Amahan. Aron mo'y sumbanan. Salamat Padre, salamat Padre. Sa sunod, pagmatngon sa imong mga lihok, tigas ko. Tigas ka niya, baka noon ko ni mo, tigas mo ka? Tigas to ko. Kalma. Ay, palabi, ikaw ba? Mawai mo kagwapo anak kung masuko ka. Nagpabilib lang sila. Itrayduran ba ko ninyo? Ikaw, Brad. May pa dito sa syudad. Shhh!
Padayon ko ang pagbuhat niini. Balik ta sa itong programang sa mata sa Kababayen-An. Sil kaning, unsa may effect din aning OSIC kanto sa mga biktima? Grabe kayong effect ano OSEC kung maka-imagine ka attorney no 12 years old and below ang kasagaran nga mabiktima ani at such an early age naanad na sila nga normal ra nga maghubo at tubangan sa kamera tungod ana even after rescue makita na sa mga social workers mga highly sexualized ilang behavior pero para sa ila normal ra na sila. Unya ang added factor pag yun ani ang kanang guilt feeling nga kung napriso ilang mama maguna-huna sila nga tungod nila napriso ilahang mama kay ingnon man na sila kanang mao ni mong buhaton kay tabang ka sa pamilya so ang ilang na silang una-huna tungod na ko napriso akong mama so naami case nga a day before sa hearing, 9 years old, 12 years old, and 3 years old. Loy kay ang mga bata, kay maguna-huna sila nga muadto sila sa korte, mo testigo sila sa ilahang ginikanan. Dili katulog, magsakit ang tiyan, magsuka. So ang social worker sa shelter manawag na mo attorney mauni na itaw basta makadungog sila about sa kaso sa nasla mga psychosomatic no nga mga manifestations. So in that specific case, we really sought an expert, a psychologist no to attend to the children. In fact, na convicted naman to yung mga ginikanan pagkahuman sa promulgation nag-arrange gud mi og family reconciliatory meeting only for the purpose nga madunggan lang gud sa mga bata nga ilitok sa ilang ginikanan nga kami na priso mi tungod sa among binuhatan ug dili tungod ninyo. Yes, Dr. Gigi Harner, the psychologist in that case really said those words, those affirmations sa ginikanan really set those children free from the bondage of guilt. So ang effect sa bata not just emotionally, not just mentally, no, even psychological trauma caused to the children. So in anak kalaw ang effect sa bata. Doon na ba yung mga ginikanan po nga dili sila mo-accept sa ilang guilt? Naagyod no kay it was really good nga si Dr. Noemi, Attorney Noemi nag-mention about values. Kay kung kani mga ginikanan dili sila kasi nga ang effect sila mga anak, the psychological trauma, the psychological effect, dili na nila mag-grasp sa ilang mind kay syempre no sa ilahang background siguro kung sa abot sa ilahang judgment, dili ni mingon man na sila nga kanang naghubo ra man na nagbarog ra na sa camera naghubo wala man na gihikap wala may penetration mao gini kanunay nila irason mo na ilaha so kana nga thinking is actually it's a myth nga kinahanglan nato i-debunk. A myth nga ang bata nga ang OSEC harmless sa bata, that is a myth. Kay ang pag-atubang nimo sa usa ka estranghero nga Amerikano baron Australiano sa kamera naghubo ka na effect sa mga bata nagtuo atong gi-underestimate nga ang bata dili mauwaw pero naggrabe ang struggle ana nila ang kauwaw ang ka-guilt unya mosunod ka sa sugo sa imong mama all those kind of kanang emotional conflict inside so has a really grabe ka injurious kay sa psyche sa bata. Hindi na kay dakong role sa dani ang simbahan. Actually sa mga ginikanan ng spirituality. Katong ato ang one way nga atong na process to mga bata no kay naagi activity nga gihimo sa simbahan. Oo. By way of recollection. Dito ning gawas actually ang kanang statement gikan sa mga bata kung unsa ang gihimo sa ilaha in front of the webcam no. Unya dito gyud sa ilahang mga maestra during the recollection ilang gi-articulate
unsa ang kanang mga panghitabo unya usa to sa mga way nga kana nahatagan og sakto nga kanang assistance ug intervention ang mga bata nga subject ato. So dako gyud kayo og role ang simbahan siguro pod by way of reminding the parents, no, of course the government has to be reminded about the economic aspect oo nga bisan siguro magsige tag panakop pero kung the situation which makes them vulnerable which is poverty naagyud na siya so magpabiling vulnerable ang mga tao unya magdegrade imuhang values, no, grabe ang materialism, no, kita ka sa media dili ka acceptable kung wala kay ani nga balay, wala kay ingon ani nga beauty, kung dili ka kanang wala kay sakyanan, no, wala kay cellphone, no, murag dili ka acceptable to the people kung wala ka ning material things kay that's how advertisements are being projected, di ba nga to make yourself acceptable you have to have these things. Ang mga bata ganahag cellphone, no, they will do this for the cellphone. After doing this for the house, no, nga at least man lang mobarog ang ilahang balay, no, makakaon sila, makatabang sila ang uban pang supplies sa eskwelahan. So kana how the church will also remind the parents regarding sa ilang responsibility towards their children na it is not the responsibility of their children to feed the family, it is the responsibility of the parents to find ways nga mabuhi ang pamilya nga disente. Going back sa economic generating economic capital sa mga abused parents, no, kanang what kind of livelihood are they wanted to have kay kung isimani ba ya ang that's true. Salig sa nasa sa 4 pesos ng peso, no? Itong extra labang lang. Oo. Actually naagyo tay mga how would we face that kind of a problem na that's true. Dako manggod ang ilahang makuha. It's easy money. And then here comes our government is giving income generating projects which is only business of little business, o pila man ang capital assistance for little business. And then they sa get very little. pasabton sa sila nga dili lang material nga butang. Mao na ang spirituality good. Kaya kung kanundo makunato nito akong mang dinikanan, di ba? Kita tagpila guming anak, pito mi kabuok. Pero makapahuman man masig ordinary ra minto sa probinsya, no? Karon ang mga to di naman maglain ang concept but more about money. Pero sakto to kang Ma'am Fe kay we have one set of parents nga trabahante sa MEPS, no? Oo. Ito sila, no? Pero they left that kind of job para maka-engage in cybersex. Kay pangadlaw na man ang trabaho, no? Kay it's the time nga adlawan sa pika side of the world. Sa ilaha, kadlawon kay mao na ang kanang kuan na sila customer. Siguro di na sila katrabaho og daytime mao na nga ari sa kadlaw na ang schedule og actually alas 10 sa buntag. Actually, it's daytime. Surprisingly, no, ang activities are done during daytime. Oo. Nighttime man good abroad. Pero so sa Rome nila, no, sa ilang within the house. Kana easy money, mauna nga kanang how can you compete, no, hatagan nimo decent nga livelihood unya kanang kalisod they have to exert, they have to work 8 hours a day unya 8 hours a day unya dali ra kaayo nga kwarta ng cybersex pero mo na ang reminder lang gid siguro sa values, no, o ang implications sa ilang gibuhat sa future sa mga bata kay they might not know it, no, nga kanang internet is forever. Naalaga ni kay pictures diha, that's forever. Bisag imo nang ipang-delete imo mga gahubo-hubo nga pictures and videos diha, anyone can access that again in the future. So basically imong gibaligya ang future sa imong mga bata. Na guest man to nato din si atong taga Netherlands. Nga ningon siya nga nagkuan ko sa mga picture lang ba. Niya ipakita ni foreigner pero ang piliin ko kuno sa mga foreigner, mga Pilipina nga mga patanon. Sa ba kay kuan ana. Ingon si kinsa to nganto naman pe ato nag-guest dito siya. Nya dito po nila nadakpan tong mga ingon ani nga crime. Pero dili mga tinud bata ang ilang ipasayaw, murag drawing ra kuno dito. Si Sweetie. Si Sweetie, kay si Sweetie is digitally crafted lang siya. To lure in ba mura siya og kanang bait. Paing lang sa mga pedophiles. And in fact, preferential kani mga pedophiles are
preferential type of customers. Dili ba pareho anang naa sa commercial site mo atong bar. Kung kinsa sila available din ha, sila they have a distinct kind of preference. Mao in sila ka-notice mo nga kanang Asian beauty, no, ang ato ang color is very kay siya attractive. Brown skin, very attractive sa mga pedophiles. And pedophiles, perversion, it's a kind of perversion that they're in, no? Ang pedophiles, they really gravitate towards children, and all the more with the color like ours. Ang ilang naanad na sila mga puti dito. Exotic. So, and then, yes. Pero ato anang na-relate po sa other Asian countries kay they are not as saleable as Filipinas. No? You have Cambodians, you have Thai, pero ari gyud sila sa Filipinas. It's got something to do with the language. That's true. Dili lisod sa ilaha mo hatag instruction to a Filipina 5-year-old child. O kung muhatag kag instruction to a Cambodian, to a Thai, to a Vietnamese, lisod man. Pero kung Pinay, mata pa gay kay ba naman mo in English. Makahatag na mag very simple instruction bisag ang 4-5 years old tagan nimo instruction because we talk to them in English. That's why isa na ka factor gyud ang language, no, ang English, no, ang ato ang literacy sa English. Grabe guys ato, no? Importante na gyud ang reinstilling of values. That's true. Kaya naabay ang mga pobreng mga ginikanan, pero they cannot stomach exposing their children in that expectation. Nga bahala nag kanang grabe akong trabaho kayod ko diri basta dili lang nako kuan ako mga bata paligya ako mga bata. So it goes back to values. This is a different kind of poverty, not just financial but moral poverty, no, ang poverty in values. Sa atong pagkuana ni pag sulbad sa problema, unsa may role sa government? Lucille. We think of it as ang bata mo na siya center, no, sa atuang issue, and all around her, government, community, NGOs like us, even families, the church, the schools should rally around the child to be protected. So ang role gid sa government is number 1, law enforcement. We still believe in deterrence kay usa ka bata nga ma-rescue, usa ka perpetrator nga madakpan, that's one type of abuse. Stop, dili lang ang kanang na-rescue nga bata na protektahan. Actually, all other children that would have been abused kung wala pa ni na-aresto. So, even law enforcement, active law enforcement. Second, perpetrator accountability through prosecution. No? The criminal prosecution mo take na pila ka years. But then, in the end, kung ma-convicted, i-amplify sa community, sa media, sa atong LGU, amplify ang deterrence, no, so and victim aftercare, so ato ang DSWD, atong mga aftercare providers, mga shelters nato, katong giingon ni Attorney Noemi, the churches will have to remind again, no, the role of the church sa values formation. Schools, ang atong mga bata will spend 8 hours with their teachers, no? Lesser hours with the parents. So kana ang mga teachers po na i-role. Mubalik ang sa matas Kababayen-An, humaning pipila ka pa inomdom. Salamat Padre, ikaw ang pari sa tanan. Salamat Padre, ikaw magbalantay sa katawhan. Pinili kang sulugoon sa Diyos Amahan. Aron mo'y sumbanan. Salamat Padre, salamat Padre.
years of love and compassion, 23 years of victory, growing in excellence and righteousness, enriching in service, obedience, submission, and faithfulness, prayer, fellowship, witnessing, and worship. Oasis of Love celebrates its 23rd anniversary. Come and join and experience the power of the Holy Spirit and heartfelt praise and worship that touches heaven and changing earth. Balik ta sa itong programang sa Matas Kababayen-An. Kaning Lucille, sa inyong ano sa mga best practices ng gid nato ang nakuhaan mo? Moto akong gi-mention ganina, attorney, ang trauma-informed care, no, capacitating tanang frontliners, no, nga there's a type of training kaning trauma-informed care training, even ang usual among partners WCPD among tagaan o training ani kay as you handle the child from one step to another sa public justice system, dako kayo role. Unya, if the child learn to trust katong mga tao around her, mo na mo foster na og confidence sa iya nga there's hope, matabangan day ko kay kaning mga tawhana are sensitive to my needs, are giving me what I need. So kana siya, it's a best practice. Na-mention ni Attorney Noemi, that's a very good multidisciplinary approach. Kay the services na kailangan sa bata needs varied siya. So kung ang police is talking closely with the social worker and talking closely with the lawyer, even the kanang community, community mobilization, even the shelters, coordinated ug aligned ang services nga mahatag nila sa mga bata. So when it comes to giving victim aftercare, kana importante gyud. Yung sa nanoy mo as a pamangkin sa Silby. Actually, Madam, I'm so happy nga despite the kanang problems we encountered nga families ang perpetrators, no. The katong naatay recent conviction of a kanang German national, kanang kato ang parent ang ning complain gyud ato, siya mismo ang nangitag paagi nga madakpan to ang German, no. The father coordinated with the NBI, and recently po dunay arrest nga nahimo sa konsolasyon nga ang parent gyud mismo ang ning complain, ang mother, no, nga strong gyud kay siya, and despite all efforts, attempts nga i-bribe siya, giingna na siya nga ato lang ning pangwartahan ning ato ang kuan kaning ato ang akusado, niingon gyud siya no, because kay baw siya sa abuso nga nahitabo sa iyahang anak, ug dili niya madawat nga magdako kuno iyahang anak nga ingon ana ang pagtan-aw nga okay ra mo dawat og kwarta nga kanang despite the fact nga abuso. So naa gyud ay po yung mga parents nga hope, no, nga makakita gyud ta nga dili gyud ay po tanang parents madaog lure sa kwarta, with siguro sakto lang pud nga orientation and values, no, nga kanang despite sa kalisod pwede di ay mo resist. So kana actually for us best gyud kayo to sila nga mga parents, no, nga ning go through the processes para lang makakuha og justice para sa na sila na sa media aron maibaw-an sa ubang mga gilikanan nga naday puy maayong mga gilikanan kay kasi mabutang sa media kadto mga gilikanan padlongon. Oo. So actually nigawas na to sa media, no, kanang ang mama man gyud ang ning-complain ato unya kato pong recent nga kuan katong German nga nakuan nga na convicted, no, of actually appeal pornography ato sa iyahang kaso. So malipay na lang puta nga na ay mga ginikanan nga kaya di ay isurpass ang kanang urgent need sa kwarta para mahatagan og hustisya ilahang mga anak.
So importante kayo ang values yun. Yes. Oo, unya kana kinahanglan gud strong yun ang values yun niya nga dili siya dali mahaylo kwarta. So kana may ato ang tantutukan sa atong government na ang values gud mismo gud ato ang yun tutukan labi na sa community. Magtinabangay gud man Tinabangay pa. gobyerno rasad daghan ba man ang gobyerno. Tinuod, oo. Ano kita NGO, sa mao ni madaghan og trabaho. Government has the resources, no? It has the resources for to kanang supply the economics aspect no sa usa ka community, and of course other resources sa prosecution, sa law enforcement, sa judiciary para mahimong more accessible to those in need ang ato ang justice system. Ang usa ka problema ako makita diha ang judiciary. Kaya kung filing of cases, dugay kaayo. Manang katong mga biktima, katong Sibog na lang. Dili sila kagwanta kung ana kadugay. Ang Sa mga postponement ato ang mahimo. Ma'am Faye, even dili lang gani sa ato sa mga artista, even sa Sandigang Bayan. Imagine ka 2002 gipahal na ako karon pa ko na nistify. It's the Grabe na unsa na wa na ding mga tao to nas gawas, na iba namatay na. So mo na ma-dismiss ang kaso. Tinuod, oo. Nganong dugay kayo niya mo tong ipangadto man mi sa kuan kanang sa ombudsman dito sa Colorado. Dali ra gid ang ilang process sa kuan ano ato din kay not guilty na nakita sa kliyente nga nikihila kay gi-postpone nga wa lang gid mo check. Dito ra postpone nya sitting October nya to ang bana sa gawas reset na sa ba 2019 ingon to unsa man ni siya ang kandi sa kasabot basahay. And the sad fact is that ang kaning slow nga justice system kanang while disadvantageous siya to a detained kanang accused no kay ikaw bay mapriso og dugay kayo nga wala pahibaw sa baka or dili advantageous po siya, di ba, madam, on one hand sa akusado, kay overtime, mga wala man ang witnesses. And there's so much opportunity to make the witness disappear. Bayran nimo, pati yun bakaha nimo, no? Daghan kaayo pwede mahitabo nga during the 15 years nga ga-process ka sa kuan sa imuhang kaso. That's why siguro it would be beneficial for all nga pas-pas unta pang pag-roll sa tuang justice system. Ang importante kayo kay mao lagi na ang katong ako mga kaso 2002, 2004. Karon pa. Oo. Nagtawagan na po ko ng bago kay patistify yun ko. Yung largaman ko, so, balibag sa ko, bakit ako pa? Wala na ako sa office eh. Ma'am, ikaw kasi ang nag-ano nito eh, napatay tani. Pero, kadugay. Yung mo rin say, isa pa may testigos? Ako na lang. Wala mo testigos. May mo say, wow dito, wala na. Nang-resign, nang-retire, nang-awa na, nang sa about government ng mga kanang irregularities, mga sa gabi. I hope nga ma-shorting din ang atong kuan. Mura magmubo na atong panahon, Mampe. Ato sang ihatag, Mampe, ang atong tokens ni Lucelle. Thank you sa pagdawat ko ni. Thank you, madam. Thank you sa law collection. Collection na lang nila to. Wala na mong mahatag. Saluing ni nga mag. So, mga yun na tao, parting words ni Monoy. Yeah, yesterday was World Day Against Trafficking, and we always emphasize nga trafficking is the third worst nga grabe nga krimen worldwide, no. Musik mo third siya sa arms trafficking, no, which is second of kaning drugs, no. So we can imagine how many people are being trafficked, and then grabe man nga abuso ang trafficking kay you are being sold over and over again. So, ning posing ka karon, nakwartahan ka karon, ikaugma posing na pug ka, nabaligya na pug ka, ug pila ka buwan, pila ka tuig ka gasigig posing, no, in the case of cyber sex trafficking. So, let's put a stop to it. Okay. Sel, ang imong parting words sa atong mga viewers. World Day Against Trafficking, no? July 28, I was in Samar to also support two rescue operations there. So, nakita na ko dito nga bisag asa basta na internet walay one place nga hotspot aning cyber sex trafficking. So ang akong lang gustong i-emphasize din hino nga everyone has a role to play yun to end and stop cyber sex trafficking. Ang online sexual exploitation starts at home.
So the intervention has to start with the family, with values formation and fortifying and strengthening the family. And the next important thing is ending impunity. Kay if ang mga perpetrators naguna-huna sila nga low ra ang cost of engaging in this kind of trade, but actually it's very high. Possible life imprisonment, incarceration of a non-bailable offense. Ang mga bata pag yun, unsay effect sa mga bata, the cost is actually high. So we have to stop now. Otherwise, if it's just a matter of time that the law enforcement will come after them, and it will be more complicated, no? So we just have to think sa view sa bata, no? Para we could rally around the child to protect the child and other children that are yet to be abused. So, pasalamaton ta ni Attorney Barrientos ug ni Lucel Attorney Dihito pag-appear sa among programa because they have shared so many things about trafficking. Kanisang trafficking not only sa actual yun nga kwan but also online. Kanina nga itong mga grabe nga itong technology So, Mape, parting words sa po nimo? Sa akong nakita karong hapon na importante kayo ang tinabangay. Dili nato lang ihatag ang tanang responsibilidad sa mga maestra, kundi kita pong mga ginikanan. We are the one first-hand responsible for our children. Dili kita mutanaw na tungod lamang sa material ato gyud ibaligya ang kaugmaon sa atong kabataan. Hinaot unta nga tanan nakakita ang komunidad, ang ato ang simbahan, akong gobyerno magtinabangay gyud. O mismo po ang mga biktima po nga magtinabangay sa pod para sa kaayuhan sa ilang kaugalingon. Hinaot unta nga nakatabang mi sa inyong edukasyon kare sa online sexual exploitation of children karong hapon na. Daghang salamat sa tuag ng mga visitors na naka-appeal karong hapon na attorney. Okay, Mape, salamat. Mapasalamaton kay mi pag dawat ni Attorney Lucel Dihito, ni Attorney Noemi Barrientos sa among imbitasyon. No? They are so busy. In fact, sa among nangingon si Lucel, yung taon gikan pa ni siya sa Samar. Matungod kay amo nang na-invite, ni uli ko sa gabi. And they have shared so many things about this online sexual trafficking sa mga kabataan. Ato nag-iingon nga ang pamilya may basic unit sa society. Kung guba ang mga pamilya, guba sa atong sosyedad. So inautunta ang mga ginikanan, dili lang tamutan-aw sa giingon man nga material nga butang. Importante giun sa nato pagpadako ang atong mga anak. Magbuhat ganisan mo krimen, mobalik ralbasan na ninyo. Katong giingon ni Attorney Dihito na madakpan mo, mapriso mo. Later on, primero tingali makakwarta, but doon na gunay effect. Kaya ang giingon sa Ginoo unsay imong itanong mao ray imong anihon. So please, padakuang yung anak pangita sa maayong panginabuhian kay kung mangita lang tag maayong trabaho, bisa gamay rang sweldo, as long as imo nang ayuhon pagda, we will survive. Always ask God's guidance, ang Ginoo dili mo biya kanato. Ug dinhi na pupos ang atong usa ka katak na ug ginaot nga daghan mong nakatunan may tungod aning trafficking nga gi-discuss sa atong mga bisita. Ginaot unta nga ang ilang gipang hatag ninyo gipapahayag makalamdag atong mga nagunahuna pa mukadtong nagbuhat na sa pag-undang ani nga mga buhata. Because wala gyud daotang binuhatan nga mulungtad og dugay. It might tingali naka-eskapo pa muron, but there will always be an end to that. Ayaw isugal ang kaugmaon sa inyong kabataan because they are the future of our fatherland. Magkita na usab kita sunod Martes puhon sa maog hapong takna alas 13:30 at sa alas 4:30 dinhi sa CCTN sa Channel 47. Di ta kakita karon sa tong kagwapan noy mo Lucel kay live man taron, but we can see our beauty karong Domingo sa replay. Maog hapong takna alas 13:30 ngadto sa alas 4:30. Mapasalamaton kaming Tatay Dudong ug Nandayan Bimchos maghatag ani nga programa nga makashare sa daghang mga topic, mga issue may tungod sa atong pagdumala sa atong mga pamilya ug sa komunidad. Pasalamaton sa Dinakdisya po si Palma ug Dilay Cardinal Ricardo Vidal. Pagdako nga mo pasalamat sa mga staff na mag-abag na mo karahapon dinhi sa Martes. Padayon mo pagtan-aw sa among programa. Ang daghan pa mo may bawan.
sa unsa nga topic nga among i-discuss. Ako sa Attorney Virginia Palangka Santiago mingon, God bless us all. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Ay, Genek! Hoy, Not! Kumusta, Not? Si Estela, ako kasunod. Genek. Likod. Ano kaya mo? Ako ang Genek. Niyan ni si Inday Estela. Kay Migo magkanga pansiyon mo. Ako na ginot kay masitaon niya makatabang ko na niya mamamot niya. Kami niyon. Murag, timing yun yung mapagan ni Denny Murtia. Eh, medyo makuha-kuhaan yung tao na mong problema ni tungkol siya matabang. Kung ito sa taong mapot, basta mo tapang yung kudot ninyo ni Day Stila. Ayaw lagi ko dagang sulti. Kay didakpan ra lagi ka. Oo, lagi. Ay, lagkasuko. Uli ko! Ni ano na ninamo? Ikaw, naanak ko na namong. Kamila, kay di mo ka mo gamit, anak. Ako nang gilak. Kasayo nini? Dutong, tirahin is Gordon para mahimang kanding. Ambil lagi na. Kakambi? Ini ay! Uy, ikagar.
na.